Nagpabiling suliran sa mga eskwelahan sa Surigao City sa pagpatuman sa full in-person classes ang kakulangon sa classrooms. Kinihuman nga guba atol sa pag-igo sa bagyong Odette sa milabayng tuig. Ani report ni Argil Relator. Ang guba nga classrooms sa Surigao City Pilot Elementary School nga dunay pinakataas nga populasyon sa elementarya sa lungsod nga dunay 3,125 enrollees. Maoy ti mailhan sa kadaot nga gibilin sa bagyong Odette sa lungsod mag-usa ka tuig na ang milabay. Dihang gisugdan ang limited face-to-face classes ni adtong Agosto. Napulo pa ka classrooms ang wala pa na repair. Apan tungod sa pagtinabangay sa PTA sa maong eskwelahan sa unang adlaw sa full implementation sa in-person classes, unom na lang ka classroom ang dili pa magamit. Halimbawa, the ideal class size is supposedly hanggang 40 lang sana. So dito sa amin hanggang 48, hanggang almost 50 na, yun na talaga para lang ma-accommodate lahat. Apan daghang estudyante ang absent sa unang adlaw sa pagpatuman sa full in-person classes. So ngayong araw na to, wala lang talagang masyadong pumasok kasi nga November 2, so parang inassume nila na wala pang pasok. Lalo pa last week nagkaroon ng suspension nung Friday kasi nga dun sa bagyong Paeng. Sa Surigao City West Central Elementary School nga mao say sentro sa District 3, wala pa gayon sila 100% nga nakapatuman sa full in-person classes tungod kay parayon pa ginatapos ang pag-repair sa 36 ka nga gubang classrooms kung asa napulo na lang sab ang ginatiwas ug ayo. Sa November 7, full blast na talaga kasi malapit na matapos yung mga repair namin. Luyo sa kahimtang sa ilang eskwelahan, marasigon ang mga ginikanan sama sa inahang si Rosaline nga paeskwelahon gayod ang iyang tulo ka mga anak. Mas mahalaga kasi mas natutukan nila yung pag-aaral nila, tsaka mas excited sila kasi nakikita na nila yung mga classmates nila. Tapos masaya kahit maaga silang magising. Sa Caraga Regional Science High School nga dunay sobra libo ka mga learner, tanang classroom sa grade 7 o grade 8 ang naguba sa bagyong Odette. Hinoon na repair na kini. Nagagamit pero hindi talaga exactly na perfect po na talagang kay gaya dati-rati na yung ang paint, ang lahat. Fully furnished na. Hindi fully furnished. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.